Mga higala kay sunan atong sugdan ang ato nga agdas sa kamatuoran pagtulunan uno og ang ato nga uluhan ang balaang kasulatan. Ug ana lamang kitay 5 ka mga pangutana ug tubagon kini sa balaang kasulatan pinagi sa pagbasa ni Brother Atan Abing. Apan sa dili pa nato sugdan ang ato ang pagtuon, magduko sa kita alang sa pagampo. Okay. Gapo ta mga higala. Silimbahon og mahimayaon ka o Dios dalaygon sa walay katapusan. Ini nga higayon amahan alang sa among pagtuon may tungod sa imong balaan nga kasulatan, may tungod o Dios sa imong agda sa kamatuoran alang sumatag sa kanamo. Ang among gihangyo o Dios ang kapasayloan sa among mga sala aron among madawat o Dios ang giya sa balaan nga espiritu. Pasaylo o Dios ang among mga pulong, buhat ug sunahona. Among mabati o Dios ang giya sa balaan nga espiritu diha sa kamatuoran amahan nga imong gipadayag alang sumatag usa kanamo. Among ibalik ang dungog paghimaya kanimo Dios sa ngalan ug gahom ni Jesus. Amen. Amen. So mga higala og kaigsuonan ang unang pangutana, unsang pahimatngon ang gihatag kanato mahitungod sa kasulatan? Nidot kayo ang pangutana mga kaigalaan kung unsa bagyod ang pahimangno nga gihatag kanato mahitungod sa balaan nga kasulatan. Ang Juan 5:39 klaro nga nagkanayon, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo naganahuna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan ug kini sila mao ang nagpahimatuod mahitungod kanako. Si Ginoong Hesus mismo mga higala ang nagingon niini maong pulonga. So nagasusi ta sa kasulatan tungod kay nagunahuna kita. Nga makabaton kita mga higala og kinabuhing walay katapusan. Umausab kini ang mutultol kanato diha sa dalan nga matulid mga higala. Okay, daghang salamat Igsoon Atan. So ang ikaduhang nga pangutana, kinsay nagsulat sa balang sulatan? Nindot kay nga pangutana mga higala, namang goy mga pangutana uban. Na may moingon gud nga dili mi motuog Biblia kay sinulat man na og tao. Okay, kung dili pa tao ang nagsulat, mutuon ta mi. Apan mga higala gisulat kining balaan nga kasulatan alang kanato nga mga tao, pinaagi sa mga tao. Ang ikaduhang Pedro 1:21 nagkanayon, walay tagna kun propesiya nga miabot pinaagi sa pagbulutan sa tao kun dili sa balaang mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sa Espiritu Santo. So sa ato pa mga higala, ang tanan nga mga nisulat diri sa balaan nga kasulatan dili di siya pinaagi sa kabubuton lamang sa nagsulat niini, pinaagi sa kabubuton sa mga propeta ug sa uban pa nga mga manunulat niini. Apan pinaagi kini sa giya sa balaan nga espiritu mga higala. So mo na siya. Okay, daghan kayong salamat Igsoon Atan. So ang ikatulong pangutana mga higala igsunan mo kini. Sa pagpangita sa kamatuoran, unsaon pagtuon ang kasulatan? Saon pagtuon ang balaan nga kasulatan mga higala. Ang Isaias 28 bersikulo 13 nagkakanayon diri mga kaigsunan sa balaan nga kasulatan. Tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid, dinhi madiyutay, didto madiyutay, aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og himbalongan og hindakpan. Sa ato pa mga higala, sa atong pagtuon ining balaan ni kasulatan, dinhi ka mokuha diyutay sa lain nga libro, unya didto pod madyutay, unya mga higala sa pagtuon nato centralize kini. Dili kini mga kaigalaan nga mga nagkalahi sama sa ginahuna sa uban. Kinabitong nagbasa sa balaan nga kasulatan unya giargo sa lain nga tekstos Biblia unya moingon na dayon nagkasumpaki ang balaan nga kasulatan mga higala
ang Biblia klaro dayag og tataw nga dili gyud kini sila magkasumpaki, kuha sa gamay, kuha po dito gamay, unya maparihara mga higala og kanang tawag gani pareha lang mga higala og outcome. Og mayingon usab sa Buhat 17 bersikulo 11 nga nagkakanayon sa ilang pagsusi niini mga kahigalaan, gisusi nila kini sa adlaw-adlaw gayud to mga tao sa Tesalonica mga higala. Mga tao didto mga higala nagtuon gyud, nagtino gyud pag-ayo sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Sa adlaw-adlaw gayud sa pagkahibalo niini kung tinuod ba gyud ang gisulti niining mga pulunga. Oh, grabe mga higala no. Nindot kayo nga pagka saysay sa balaan nga kasulatan. Okay, daghang salamat. Igsoon Abing. So, ang ikaupat nga pangutana mga higala og mga kaigsuonan, unsay kaayuhan nga atong makuha gikan sa pagbasa sa pulong sa Dios? Unsa ang kaayuhan nga atong makuha may tungod sa pagbasa sa kasuguan o sa kaning mga pulong sa Dios. Ang balaan nga kasulatan mga higala dayag ug klaro nagasulti ka na tumiagi kay ganina nga teksto atong giingon nga makabaton kitag kinabuhing dayon kinaunhan nga unsa man ginatawag og kaayuhan. Ikaduha mga higala, ang ikaduhang Timoteo 3:16-17 ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios nga may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit ug maandam sa bug-os sa tanang maayong buhat. Sa ato pa mga higala, ang balaan nga kasulatan gituga kini sa Ginoo alang kanato nga mga katawhan niya aron mabadlong ta, masaway ug mamatuto sa pagkamatarong. Dili din siya mga higala ang balaan nga kasulatan para lang niadtong mga taong pastoronon, alang ni ato mga pariunon, alang ni ato mga taong dungganon, kundili alang kini sa tanang tao mga higala, labaw sa tanan katong mga tao sa Dios. Ikaw ug ako binuhat man ka subala sa dagway sa Dios. Muna nga gibuhat ni alang kanato. Napay pangutana lain brother. Okay, daghang salamat no. Ang katapusan natong pangutana mga higala igsuonan mo ni. Kinsa ang bulahan matud ni Kristo? Nindot kayo nga pagkutana mga higala. Kinsa man ang bulahan kita nganahan ta mo basa sa balaan nga kasulatan kanang mabulahan ta. Kay basinon niya og namang gyud nag-ingon nga magbasa og Biblia makabuang ni. Pero dili mga higala. Ang balaan nga kasulatan sa pinadayag 1 bersikulo 3 klaro dayag tataw nga nagkanayon. Bulahan siya nga nagabasa ug sila nga nagapatalinghog sa pulong sa tagna o sa propesiya ug nagabantay sa mga butang nga nisulat niini kay haduol na ang panahon. Lucas 11:38 nagingon, apan siya miingon, mga bulahan pahinuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini matud pa ni Ginoong Hesus mga kagalaan. So ang bulahan kadtong mibati ug mi join o miduyog sa agda sa Dios, kadtong nagabantay sa pulong sa Dios o nagatuman niini mga higala. So grabe mga higala ang nindot kayo nga mga pagpadayag may tungod agikan sa balaan nga kasulatan. Unsay imong kadugang igsoon Berilio? Mga higala igsuonan ang ako nga ikadugang mo ni. Ang mga patriarka ug ang mga propeta nagpamatuod may tungod sa pulong sa Dios. So una nga nagpamatuod may higala igsuonan sa kapitulo 119 bersikulo 160. Si David miingon nga ang pulong sa Dios matuod. So si David nagpamatuod siya mga higala igsuonan nga ang pulong sa Dios matuod, no? Dili gyud kay binutbot. Ang pulong sa Ginoo nga nasulat dina sa balaang kasulatan matuod gayon. Og ang ikaduha may higala diri sa Isaias 64:16. Si Isaias nag-ingon, walay pulong diha
mapakyas. So ang pulong mahigala kagsunan sa Ginoo wala gyoy kapakyasan. Muna nga angayan lang gyud nato nga atong tuuhan. Ug ang ikatulo, Proverbio 30 bersikulo 5. Si Solomon nag-ingon, ang pulong sa Dios maputli. No, putli mahigala kagsunan. Walay buling. Putli. Ug ang sunod, 2 Timoteo 3:16 hangtod sa 17. Si Pablo nagpamatuod nga makahimo kanatong hingpit. So aron nga mahimo tang hingpit mahigala kagsunan, atong basahon ang pulong sa Dios nga mao ang balaang kasulatan. Ug ang katapusan mo ni Bugna 21 bersikulo 5. Si Juan nag-ingon, ang pulong sa Dios matuod ug matinumanon. So ang pulong sa Dios may galigsunan ato gyung kasaligan. Ato gyud nga kanang basahon ang pulong sa Ginoo tungod kay matuod ug matinumanon. Ug mao to ang akong ikadugang mga higala o kaigsunan. So alang sa pag sira ni ining ato nga programa, mangduko ta mga higala kaigsunan alang sa atong pagampo. Diyos ng gamhanan, balaan ug muloy-on sa nga tanan. Dalaygon ka Diyos sa walay katapusan tungod sa imong kaayo sa mga sa kanamo. Ug nagkapasalamat kami nga nakahimo kami o Diyos sa pagtuon sa imong pulong niini nga mga taknaa. Ug hinaot o Diyos nga ikaw magapanalangin sa mga pulong nga among na tun-an karon, labi na gayud sa nga mga nagapamati karon sa kahanginan. Ug hinaot o Diyos nga sunod nga panahon ikaw na sa mahig-uban kanamo ug ikaw maga-bless ka namo o Diyos ilabi na kining amo nga programa agda sa kamatuoran nga kini magapadayon o Diyos hangtod sa imuha nga pagpadayag nini nga kalibutan. Pasalaw lamang kami Diyos sa mga sala nga nahimo sa pulong sa buhat sa nahuna o kining tanan matigtugyan o isalig tungod lamang sa ngalan ni Hesus ang bugtong persumaluwas. Amen. Amen.